patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Gi-question karon kung nganong gihimong frontliner ang usa ka 18 anyos nga karon nagpositibo sa COVID-19 sa General Santos City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ning report. Subay sa guidelines sa National Interagency Task Force, bawal pang mugawas ang below 21 years old. Busag ikatingalahan karon kung nganong nahimong frontliner ang usa ka 18 anyos nga babae kinsa naga-duty sa usa ka pribadong ospital sa General Santos City. Isip tig-monitor sa vital signs sa usa ka COVID-19 patient. Ug niadtong August 29, nagpositibo kini sa COVID-19 ug kasamtangang naka-quarantine. Wala pa'y tubag ang Jensen LGU kalabot sa maong issue. Doon na 130 confirmed COVID-19 cases sa Jensen, 49 ang recoveries ug 6 ang namatay. Sa Zamboanga City, suspendido una ang regular City Council session sa Sangguniang Panglungsod sugod karong adlaw. Samtang gihulat ang resulta sa swab test sa ilang mga empleyado sa Research Division. Kinihuman nga nagpositibo sa COVID-19 ang paryente sa usa ka empleyado nga kauban niini sa balay. Limitado og skeletal force lang ang trabaho sa mga empleyado sa Sangguniang Panglungsod. Ana-ana sa 1,331 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 839 ang nakarecover ug 57 ang namatay. Sa Butuan City, pamultahon og 1,000 pesos ang mga musupak sa health protocol sa syudad. Sa pagpatrolya sa kapulisan, miabot sa 100 ka tawo ang nadakpan og silang tanan, gipamulta og tag 1,000 pesos. Sagad sa mga nadakpan, walay quarantine pass, wala nagsutog face mask ug face shield. Nang hinaot ang Butuan LGU nga pinaagi niini, musunod gyud ang katawhan sa health protocols. Tungod sa COVID, mag-face mask ta tungod sa COVID, bisag wala among pasensya. Kadunay natin na paghiramduman, ma'am sir, ha? Hadlock ta sa COVID. Sa Cagayan de Oro City, siyam ka mga medical personnel sa Northern Mindanao Medical Center ang nagpositibo sa COVID-19. Sumala pa nga mga personahe wala nakadestino sa Emerging and Re-emerging Infectious Diseases o ERID section kung asa ginabutang ang mga COVID-19 patients. Miabot ngadto sa 75 ka mga NMMC personnel nga dunay high risk of exposure ang gipailawom sa swab test. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka dabawenyong frontliner sa Amerika namatay human nataptan sa COVID-19. Mga kabanay nanawagan nga seryosohon ang manghulga sa mong sakit. Ani ang report? Mao kini si Oliver Isleta, usa ka mapinanggaong bana, good provider sa pamilya ug mahinabangon sa ubang tao. 2006, dihang mibiya kini padulong sa Amerika aron magtrabaho pagka-nurse.
Isip frontliner sa Community Regional Medical Center sa Fresno, California, dedicated kini sa iyang trabaho aron matabangan ang dunay COVID-19. Apan niya itong July 16, na-admit kini siyang gitrabaho ang ospital tungod positive siya sa COVID-19. Gihatod pa niya yung bayaw sa ospital, kay gipang COVID sila dito halos sa balay. Then siya ang naghatod. Pagka after 1 day na pod, siya na pod ang gihatod. Siya ang nagrabihan. Pipila ka adlaw gikan sa pagka-admit, daw hinahinay nang mibalik ang kusog niini. Gani sa video call siyang asawang si Janet, makitang maayo ang kahimtang niini. Apan pagka July 28, kalit lang gi-intubate si Oliver ug unconscious na kini. Naglaom pa si Janet nga maulian ang bana. Apan pagka September 1, gipaabot na lang ang iyang desisyong tanggalo na ang life support niini. Nagampo sa Ginoo nga Ginoo, pasaylo ako. Kung ako na moingon sa iya nga sige kay tanggalan na. Nakita na sa akong anak nga 13 years old ako kay impact sa mga nga. Nakita na mo sa kagipananggalan og support nga dili ko kaya pero nakaya na ako. Kaya nagampo ko sa Ginoo nga akong ma-accept ang tanan. Nabiyaan ni Oliver ang asawa ug bugtong anak nga si Matthew Rafael nga plano untang magpuyo uban kaniya sa Amerika. Pero consolation na lang po na ako kay kitaghan siyang honor sa iyang lugar, labi na dito sa Fresno. Nahimo siyang hero. Ang 86 anyos nga tatay ni Oliver, sakit mang mawad-an kunog anak, apan dawat na kuno niya ang kapalaran niini. I knew then na Oliver may not last long. Kasi naghahabol siya ng hinga ganyan. Ordinary, ganito ang ating paghinga, di ba? So, sabi ko, tinanggap ko na noon pa. Panawagan karon ni Janet sa mga tao nga seryosohon ang sakit nga COVID-19 ug kinahanglang magtinabangay ang tanan aron kini mapakgang. Kumaron karon nakaingon ko nga ang COVID ba, diligid ko minja. Diligid na to na. Yagaan nga, dili ta mo sunod sa atong gobyerno nga. Magmask kay daghan ng mga inosente, daghan ng frontliner, isa na akong bana nga nagsakripisyo para muluwas sa mga COVID patients ug isa siya sa namatay. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Tek Ocampo para sa One Mindanao. Gibutang na ubos sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Lanao del Sur. Busa og tanon ang pagpatuman sa health protocols ato sa unang adlaw sa implementasyon. Ani report. Giaprobahan na ni President Rodrigo Duterte ang pagpailawom sa Lanao del Sur ubos sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ lakip sabang syudad sa Bacolod sugod karong adlaw hangtod September 30. Girekomenda kini sa National IATF ngadto sa Pangulo human sa ilang pagbisita sa probinsya ni adtong miaging semana. Matud ni Secretary Carlito Galvez Jr., base kini sa sugyot ni Governor Mamintal Alonto Adyong Jr. nga isaka ang quarantine status sa probinsya. I consulted Secretary Anyo and we recommended to the ITF for the upgrading of Lanao del Sur as MECQ considering it is contiguous to Iligan City. And its cases also rising up, sir. Busa hugtanon karon ang pagpatuman sa health protocol sa probinsya sa Lanao del Sur. Ang tanang sakyanang musulod sa probinsya, ginainspeksyon o ginasusi ang mga sakay niini, sama na lamang sa Marawi City. Dili kasulod ang walay dalang ID, health certificate o endorsement paper gikan sa munisipyo ug travel authority. Base usab sa guidelines nga gipagula sa LGU, mamahimo maka-operate ang mga establishmento basta mutuman sa minimum health standard. Kinahanglang mapatuman ang crowd control ug bawal gihapon ang social gathering. Ginatugutan gihapon ang public transport apan kinahanglang 50% capacity lang. Tanang locally stranded individuals ug returning overseas Filipinos ipailawom sa swab test ug mandatory quarantine. Ipatuman sab ang curfew gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 4:30 sa kadlawon. Sa kasamtangan, dunay 384 confirmed COVID-19 cases ang Lanao del Sur, 114 ang recoveries ug 13 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Karong adlaw ang pagsaulog sa Feast of Nativity ni Mama Mary.
Atong kumustahon ang kasulugan ni ini sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City. Pinagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, dili sama sa mga miaging tuig kung asa dagsa na mga tao inig kapistahan sa adlaw na tawhan ni Mama Mary. Karon tungod sa pandemya, adunay mga kabag-uhan. Mensahe sa pagtuo, gugma ug paglaom, kini ang buot ipaabot karon sa simbahang Katoliko ngadto sa mga deboto nga nagsaulog sa Feast of Nativity ni Mama Mary. Apan ang kasaulugan karong tuiga, adunay dakong kabag-uhan nga ginapatuman tungod sa COVID-19. Limitado na lamang ang mga tawo nga tugutan aron mapatuman ang social distancing ug kinahanglan magsulob og face shield ug face mask. 2:30 we will have Maria Anita, but 2:30 afternoon because of the situation. Next 3:30 we will have a mass, and after mass we have procession with the statue of Our Lady, and we will pray rosary. Kung kaniadto moabot sa 5,000 ka mga deboto ang mudagsa dinhi sa Divine Mercy Shrine aron sa ulogon ang birthday ni Mama Mary. Apan karon tuiga tungod sa pandemya, gamay lamang ang mibisita. Kining si Junel Maminta, gikan pa sa Jimenez, Misamis Occidental ug gituyo gayud niya nga moadto sa Divine Mercy Shrine aron maghalad sa iyahang pag-ampo. Bigaan lang tagmayong panglawas, then ilikay ta sa mga sakit ug panalipdan ta sa mga dautan ba. Maayong panlawas og relasyon sab ang ginapangayo sa pamilyang Obsioma ngadto kang Mama Mary. Hinaot sab nila nga mahuman na ang suliran nga hatod sa pandemya. Good health permi, mans pamilya. Hinaot na nga, daghang pangrasya maabot. Og tungod minus ang mga tawong midagsa sa mong simbahan, minus sab ang kita sa mga manindahay og mga religious items palibot sa simbahan. Mingaw kaayo, tapos kanang gamay ra bitaw ang mga tao. Dili pa rin nauna ba nga, nauna bibo kaayo. Taliwala pa man sa pandemya, panghinaot sa simbahan nga inay mahilayo sa labawng makagagahom, mas maayo nga gamiton kini nga panahon aron mas mahimong suod ngadto kaniya. Tek, mensahe sa simbahan ngadto sa mga deboto nga atong sundon ang ehemplo nga gihimo ni Mama Mary kung asa iyahang gisunod ang kabubuton sa Ginoo ngadto sa iyang kinabuhi nga miresulta og kaayuhan ngadto sa iyahang kinabuhi. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Nabati ang tumangkainit sa panahon sa Kidapawan City ni adtong Domingo. Pasado alas 4 na sa hapon, apan ilabihan pa ang kainit sa adlaw sa syudad. Gani nabati gayud sa mga manimbahay ang tumangkainit sa panahon nga miabot sa 39 degrees Celsius ang temperatura. Gikatingadan kini sanglit na andan na nga kung bare month sagad bugnaw as kung ang masinating lakat sa panahon ilabi na sa hapon. Sumala sa pag-asa, wala kunoy na sinating hanging habagat o hayag ang kalangitan. Hinungdan nga ilabihan ang nabating init factor ni adtong weekend. Usasab ang mga mananagat sa mga apektado sa COVID-19. Apan kining mga mananagat sa Samal Island, mibarog luyo sa pandemya. Atong sayron ay lang storya sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yasriel, angay usab nga ato ang saluduhan ang atong mga frontliners sa food production. Gumikan, nagpadayon sila sa ilahang pagtrabaho aron mapakaon ang ilahang pamilya ug masuplayan kita og pagkaon. Dako ang tabang sa mga mananagat sa Samal Island aron dunay supply sa pagkaon ang mga Samalenyo taliwala sa COVID-19 pandemic. Sila ang giingong frontliners sa food production. Niadtong April hangtod August, nakatala ang City Agriculture Office sa Samal og kapin 75,100 kilograms sa isda taliwala sa pandemya. Mas taas kini itandi sa nakalabayng tuig. Usa sa mga rason daw niini ang pagsunod sa mga mangingisda sa closed fishing season sa Davao Gulf ug ang pagbantay sa kadagatan. Atol sa lockdown sa Samal Island, wala man noon sila gibawalan nga managat. Apan bisan pa man niini, sumala sa mananagat nga si Tatay Primo, taga Purok 6B, Barangay Peña Plata. Dili ikalimod nga apektado daw ang ilahang kita tungod sa pandemya. Kami gapinan siguro misa mong panagat. Kung makakuha lang mi og 20 kilos, dili na mi kabalik palawd kay barato man. Mahal ang gasolina o ang bugas. Bayad pa kag kuryente pag charge anang battery. Sumala ni Tatay Primo, makabati usab siya og kahadlok nga matakdan sa COVID-19. Apan kinahanglan niyang manginabuhi aron dunay mapakaon sa pamilya, labi na nga 11 ang iyahang anak. Ug di sa mi badayon, am sa milong agon mo nga wa naman po mi pakaon mga bata.
Nangkamot yun mi nga makakuha mi gisda. Naglisod sab sila sa pagbaligya sa ilang mga kuha, ilabi na ni atong panahon sa enhanced community quarantine. Gani ang kitaon halos ibayad ra daw sa utang. Unya usahay pagyud daw, gamay ra ang makuhang isda. Kadto pong mga mananagat nga nakakuha pod sila og mga isda nila through pandemic gihapon nga funding. Paliton gani sa syudad. Then kadto nga amount enough pod para sa ilang price unya ma-distribute namo sa kadtong mga frontliners para napoy mosulod sa panudlanan sa mga mananagat. Bisan pa man sa kalisod, gipakita ni Tatay Primo ang sakripisyo ug pagpaningkamot. Maningkamot lang nga mabuhi, di lang pud manghilabot kay para kuan, manginabuhi lang gid maayo. Importante. Oo, importante kay atong pamilya mo ginasa sila masunod na maayo pod. Real problema karon sa mga mangingisda na wad-an magud sila og mga dagkong customers sama na lamang sa mga seafood restaurants gumikan nagsira na kini tungod sa COVID-19 pandemic. Busa migamay ang ilahang kita. Panawagan nila sa local government unit nga magpadayon ang paggiya o pagtabang kanila. Real. Daghang salamat, Jandy Esteban. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ka mga tokhang surrenderi sa Upol, Misamis Oriental ang nadakpan pagbalik sa kapulisan human na lambigit na sab sa iligal nga binuhatan. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dakpan sa gikasang bypass operation sa kapulisan sa Upol si Dave Mark Hanuyan, 27 anyos ug Alexter Hanuyan, 34 anyos, pulos mga residente sa Zone 4 Poblasyon Upol. Nakuha gikan sa mga sospek ang bypass money, napulo ka mga gagmay nga pakete sa gituwang shabu nga mobalor sa 6,000 pesos. Sigon pa sa otoridad nga mga tukhang surrenderies ang mga dinakpan ug nakagraduate na sa Community-Based Rehabilitation Program kon CBRP sa Upol. Apan ilahang nasubay nga nalambigit gyapon kini sa illegal nga binuhatan. Based sa information nga nakuha na mo sa taxi driver, kining nadakpan na mo is muni ilang source sa napalitan sa ilang shabu. That is why among gi-monitor for a week. And then nagpositive ang amuhang transaction. Apan pasangil sa sospek nga planted kuno ang droga nga nakuha gikan sa ilahang posisyon ug walay bypass operation nga nahitabo. Hinoon aminado ang sospek nga gatulak gihapon siya tungod sa kalisod sa kinabuhi labi pa nga naundang ang iyang trabaho tungod sa pandemya. Hindi ko gamit sir pero unay magpasugo. Akong kuan, budili o gamit, gusto lang magkakwartal ko sir. So mo lang kuan. May magpasugo. Akong kuan, aron ako'y ako po kwarta ba. Bisan pa man sa pasangil sa sospek, pasakahan gyapon kini og kasong paglapas sa RA 9165. Nagbahad sa bang otoridad ngadto sa mga drug personality sa ilahang AOR nga pagadakpon gayud sila kung dili sila muundang. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gibutyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga na-flatten na ang curve sa mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Matod sa Presidente, dakong tabang ang preventive measures sa kagamhanan sama sa pagbutang sa mga lugar sa nasod sa nagkadayang quarantine status, pagpatuman sa health protocols ug uban pa. Kagahapon, natala ang usa sa labing ubos nga ihap sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa nasod nga miabot lang sa kapin 1,300. Busa mapasalmaton ang Pangulo sa kooperasyon sa komunidad ug pagpatuman sa mga lokal nga panggamhanan sa health protocols aron batukan ang COVID-19. Recent scientific studies have shown that COVID-19 curve in the Philippines has flattened. Sumunod kasi kayo sa pagbawal ng mga pinagbabawal ng gobyerno. Tagum City Public Market gipasirado tungod nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka fish vendor. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Gianunsyo sa Tagum City Health nga ilang girekomenda ang temporaryong pagpasirado sa ilang palengke kini human nagpositibo ang usa ka fish vendor sa COVID-19. Ipailawom sa decontamination ang palengke sugod Setyembre 8 kutob Setyembre 14. Gitambagan ang tanang market goers sukad August 20 kutob September 7 nga i-monitor ang kaugalingon kung dunay sintomas sa COVID-19 ug mag-self-isolate una ilabi na kadtong mga customer sa fish section stall number 572. Ang mga pasyente nga nagmanifest og mga sintomas
og nagpositibo sa COVID-19 usa ka 50 years old nga babae taga Barangay Visayan Village og naka-admit karon sa Davao Regional Medical Center Apocon, Tagum City. Ginasubay pa sa COVID-19 City Task Force ang exposure sa maong pasyente. Travel history sa mong tindera nga COVID-19 positive mao ang Mangagoy ug Tagum City subay sa iyang negosyo. Nanawagan ang kagamhanan ug kooperasyon sa tanan aron mapugngan na ang pagkuyanap sa maong virus. Magtinabangay kita. Ang kooperasyon sa tanan ang solusyon para maundang ang pagkuyanap sa COVID-19. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Kapin 27.3 milyon katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang halos 242,000 ang nagkasakit sa Pilipinas ug sobra 7,680 mga Mindanawan. Misa ka na sa kapin 27,343,000 katao ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 18,340,000 ang recoveries ug 892,721 ang namatay. Sa Pilipinas, anaa na sa 241,987 ang nagkasakit og COVID-19. Miabot na sab sa 185,178 ang nakarecover ug 3,916 ang namatay. Sa Mindanao, 7,615 ang dunay COVID-19, 5,030 ang recoveries ug 204 ang namatay. Nag-viral sa social media ang post labot sa usa ka bata sa General Santos City nga nagbuot-buot og pa-deliver og daghang pagkaon nga gikakurat gayud sa iyang ginikanan. Ani ang report ni Cyril Chavez. 2 ka buko juice, 3 ka teriyaki chicken, 2 ka bihon gisado, 8 ka sweet and spicy chicken ug 1 ka cappuccino shake. Kung kini i-deliver sa inyong balay, siguradong malipay ka. Apan, gikakurat kini sa pamilyang Respesya sa General Santos City. Labi pa nga kining tanan, dunay kantidad nga kapin 1,500 pesos. Sa viral post ni Angelito Respesya, ay pa nahimuot, nasak una siya human miabot sa ilang balay ang food delivery nga wala sila'y kalibutan. Di ay to, ang ilang 5 anyos nga anak nga si Genesis Gabriel o si Gabgab, mo'y migamit sa app sa cellphone sa iyang mami ug mi-order sa pagkaon. I-uninstall na namin yung application. Isa na lang, sa akin na lang na phone. Yung sa misis ko na lang ang ipa-uninstall. Wala na sila'y nahimo kundi bayaran ang mong delivery. Sukad manggon nag-lockdown sa syudad, naanda na nila ang magpa-deliver og pagkaon gamit ang app. Busa mausab tingali ang nakita sa batang bibo hinungdan nga iya kining gisundog. Yung nagkataon na pagsiram niya, hindi siya nasabihan. At saka first time po talaga na pumasok sa Foodpanda na app. How are you, Gab? How are you? I'm fine. Sa karon, gi-uninstall una sa ginikanan ang maong app aron dili na masubli pa ang makakurat nga order. Hinoon, gikalipay mansab ni Gabgab ang daghang pagkaon. Busa gipiyongan na lang kini sa iyang ginikanan. Ang maong post miani na og kapin 20,000 shares og 7,000 comments. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gatusan ang nakabenepisyo sa libreng flu vaccination nga programa sa atong mga kapusong Army Reservist ug City Health Office sa Davao City. Ani ang detalye. Kay wala pa may COVID-19 vaccine sa nasod, dakong tabang na kuno ang flu vaccine aron dili kita daling mataptan sa mga sakit sama sa ubo ug sipon nga mausab ang sintomas sa COVID-19. Sigon sa mga eksperto, mas lamang kuno ang resistensya kung ang usa ka tawo naturukan og flu vaccine. Although dili siya ang COVID vaccine itself, pag may ubo, sipon, kalinturan tayo magkasakit talaga, dili nang subaw nga ubo-ubo hindi. Ano siya, dali siya maulian. Dunay uban nga dili maka-afford sa bakuna tungod kay mahal kini. Busa gilusad sa 2202nd Army Infantry Brigade sa tabang sa City Health Office ang libreng flu vaccination. Nakabenepisyo niini mao mga mismong reservists, mga kabanay nila, ingon man mga ordinaryong tao. We have flu vaccination activity today. Pangalawang beses na ito, no? We have last August 25 where 184 ang naka-avail.
Mapasalamaton ang mga naka-avail niini. Dapat na ko na magpa-vaccine, flu vaccine. So kung tabang na ni, iway bayad? Oo, kay 1.5 bayad daw na sir. Nag-avail na ko, sayang manggod kay kung wato ka sa laing kuan, mga clinic 1.5 jud ang ilang kuan bayad. Kini na ang ikaduhang hugna sa flu vaccination drive sa maong grupo, diindulan 500 na ang nakabenepisyo. Ako, si Real Soroche, para sa One Mindanao. Gipakusgan sa Police Regional Office 10 ang intervention aron mapugnan nga mataptan sa COVID-19 ang ilang hanay. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Padayon ang pahimangno sa Pro-10 ngadto sa mga police station sa rehiyon nga sundon ang minimum health standard aron malikay sa COVID-19. Nanghatag usab sila og mga personal protective equipment sa mga pulis nga adunay high risk of exposure. Buot sa ahensya nga malikayan ang nahitabo sa Police Station 3 ug 4 sa Iligan City kung asa gi-lockdown ang tanang personahe diyang daghan ang natakdan sa COVID-19. Magkandak ang kanang police community relation during sa atong anti-criminality campaign. No, di kini mo man siya malikayan. Pero karon sa pagkakaroon na naman na siya, no, kinahanglan nga mag-adjust kami, no, og kinahanglan nga ibalas-balas namo ang among mga personnel. Sa Upol Municipal Police Station, kompleto sa PPE ang ilahang mga personahe, labi na kadtong nagapahigayon og bypass operation sa Barangay Bara kung asa adunay local transmission sa COVID-19. Istrikto usab nga ginapatuman ang health protocols sa mga mosulod sa ilahang buhatan. Kompleto sab sila sa mga bitamina nga ginahatag sa Health Services Division sa PNP. We are observing the protocol based sa atong standard operating procedure sa new normal. As police officer, we are bound to apprehend those criminals in accordance also with the health protocols nga among gi-observe. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mopaygayon ang Bangsamoro legislators ug joint inquiry sa Kabakan Massacre. Samtang gatusan ka Bangsamoro ang nagpahigayon og peace rally para sa hustisya alang sa mga biktima. Ani report ni Argil Relator. Mismong si Congressman Esmael Toto Manguderato ang usa sa 7 ka mga Muslim congressmen ang miduso sa House Resolution number 11A3 nga gipasa ni atong adlong Miyerkules. Ilang ginuso sa Committee on Public Order and Safety o Committee on Muslim Affairs aron mahimo og joint inquiry in aid of legislation sa giingong kalambigitan sa kapulisan sa pagmassacre sa siyam ka mga Moro sa Kabakan. Lakip sa ilang tan-awon ang pag-review sa criminal justice system o law enforcement procedures o protocols nga ginapatuman sa nasud. Una kuno gipatay ang siyam ka mga Moro niadtong August 29. Gipanaog sila sa ilang motorsiklo o gipangayuan pa kuno og ID. Una gipamusil gamit ang high-powered firearms. Samtang ana sa 500 ka mga Bangsamoro ang misalmo sa peace rally nga gipahigayon sa Kabakan niadtong Sabado. Gikan sila sa 7 ka mga barangay sa Kabakan nga ana ubos sa BARMM. Bit-bit ang mga placards, ilang ipadayag ang pagkundina sa nahitabong pagpamatay. Buot nila ang lalong nga investigasyon aron hibawan ang tinuod nga responsable sa maong krimen. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. 28 ka pares ang dungang nga gikasal atol sa kasalang barangay sa Makilala, Cotabato. Wa napugnan sa pandemya ang pagbinayloay og aydo niini mga pares. Sulubang ilang bridal dress. So sa nga nagmarcha sa ang mga bride nga gitunong pagyod sa 66 sa foundation sa Barangay Poblasyon. Sagad sa mga gikasal, nagkauban na sulod sa 5 hangtod na 10 ka tuig. Mismong ang Barangay Council na ang nangita o paagi aron sila makasal aron sa makasinati sila sa mga benepisyong madawat sa mga magtiayon. Sila nasab ang migasto sa suot ug handa, lakip na ang ninong ug ninang. Apan daw wala masunod ang health protocol kaya ang uban kanila wala nagsulob og face mask o di ba ka? Dili sakto ang pagsulob nini. Hinoon na tuman gihapon ang physical distancing. COVID-19 ka lang. Gugmaning amua. Gugmaning amua. Best wishes sa Parisan ha. Congratulations. Oy, atong nag-birthday atong kapuso no ni si Nanay Banjing Te diya sa May Matina. Ma'am, happy birthday kanimo. Okay, Genesis. Mayong hapon kanimo. Mga kapuso, 108 kaadlaw na lang. Una, magpasko.
Mga kapuso, ay puwas ang among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso ayaw paulahi sa madagkong balita sa nagkadaing riyon sa nasod, subscribe na. Og mo katumulhig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.